Okay, nai-kontra pod ba? Aman. Gunshot dito, 75. Sige. Ito pa wala. Ito Dari. to sa kanan isa. Narita pa na. Yun. Ko to isa. Para safe ba? Aman. Sige, ako na. Rank manggod. Oops. Oh. Sige. Hindi kasi kansit. Jar. Kuyawa naka 8x na si JRX oh. Banto kay Ilomilom ba? Panghatag ng 4x. Pagpunit, pagpunit niya una sa 4x. Pag-donate. Una niya na punit ang 4x. Ana siya nga ilom-ilom siya. Punit sa 4x ba? Pagkapunit sa 8x, ana din dito nga 4x is na gusto. Ah, yawa. Ambog kay mga hatag ba. 4x is na gusto. Kay Pero- goods naman niya. Goods na isa ka scoop ba? Pero wala gani scope. Kana bitong 2x rin makuha. Ah, hilom-hilom ba? No, may kontro ba? Bantay yung pala. Mas tuo. Ay pala. Layro din yung pala dahil. Aman tatog pa. Kapo, saka ta. Yunes. Sunod din sa inyo. Ano mo ng warehouse na dali ah. Sige. Ayaw mo ganun din na sakyanan. Taga sports car. Yung red. Ayaw mo lahos. Sorry. Ayaw mo lahos. Ayaw mo lahos. Wala mo. Looted dire. Na M24 ako ng drop. Kala na. Looted na. Naor na dari sa kono 80. Adlock kay dari oh. Wilahos mat. Adlock kay ni Alright. warehouse oh. Murag na agi kontra ba. Hindi ko mutuo nga wala bitaw. Lingo na ninyo, Papsoy. Tara ko sa mulipod. Uy, lamat ka. Ay, si Panday. King Labok sinin. Parang may tao dito no? Oh, parang may tao eh. Hintay kay nga kayo. Tingat. Looted eh. Looted ah. Nandiyan no. Okay, malayo ba na to? Lah, posisyon na ta. Aman ta mo out. Ana ta. Sige, pwede. Or ana ta dari. Cut ta dari. Ana. Kung dirita sa right, matabo na to itong na dito ganina. Naka-sports car. Pwede. Yan na lang si Mang Mark. Kamu na ka. Tanawa lagi mo gina siya gud. Kaya siya nga kung right side ta. Right side da matabo na to nung kontra. Talaga eh. Si Paps talaga eh no. Update yan na to. Simple lang eh. Kamu na. Simple lang eh. Pero mo lagi kamo una lagi. Sige, pwede. Kamo na. Sige, follow to sa imong mark pero kamo una. Nalak ka liya. Up. Naglag. Kamu na. Shut up and sit down.